walay mag-uuma, walay pagkaon nga mahukad sa talad kananan. Busa giila ang kakugi nila sa gipahigayon nga food summit subay sa founding anniversary sa Subo. Ang detalye sa report ni Alan Domingo. Naka-display karon sa Provincial Capital Compound ang nagkadayang produkto sa mga mag-uuma. Adunay mga root crops, ulagutmon, prutas o tanon ug uban pa mga produkto. Anausay mga buwad nga gikan pa sa isla nga gitumod sa tabo. Kining tanan bunga sa kahago sa mga mag-uuma ug mangiisda nga nagkayod aron lang adunay makaon ang publiko. Sige, palit na mo mga igsoon diri sa amo bot sa Santa Fe. Mao ni siya sa mga buwad. Ato sa ika-456 founding anniversary sa lalawigan sa Sugbo gibida. Ang mga natampo sa mga mag-uuma isip backbone sa food security sa nasod. Kay kugihan man ang Cebuano, dapat ang mga farmer atog yung pasalamatan, di ba ma'am, no? Bukata ra ba oy? Usa ka Agri-Connect Food Summit nga gipasugdahan sa pribadong sektor uban sa pag-aalayon sa Department of Agriculture o Provincial Government ang gipahigayon. Gipanghimugatan sa Department of Agriculture, dili lang ang food security kun dili apil usab ang food safety aron mulambo og mulungtad ang food production nga dako kaayo og papel sa ekonomiya sa nasod. So ng ating secretary is teach them how to fish. So meaning give them the right armaments, knowledge, know-how, technology, infrastructure and capital. Dinhi sa tabo sa Kapitolyo, mapalit ang nagkadayang produkto. Gikan sa atong mga kaigsuon na mag-uuma, gikan sab sa nagkadayang lungsod dinhi sa probinsya sa Sugbo. Nagpakita lang kini kung unsa ka secured ang probinsya kung pagkauna ang hisgutan. Sa pikas bahin gilugwayan hangtod sa Sabado ug Domingo ang tabo sa Kapitolyo. Kini aron mahatagan og kahigayunan ng mga tao nga makatilaw sa hinaguan sa mga mag-uuma. Ato mangong tabo is not merely selling sa agri-fishery products but also we would like to identify or makakonekta og mga dagko nga institutional buyers. Ako si Alan Domingo, Balitang Bisdak.